Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangao, Sapang Dalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Sa makausa pa, kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat kapitulo 7 bersikulo 39 hangtod sa 43. Ang giingon diri, "Apan midumili ang atong mga katigulangan sa pagtuman kaniya. Ila siyang gisalikway ug nangandoy sila nga makabalik unta sa Ehipto. Miingon sila kang Aaron, 'Buhati kamig mga Dios-Dios nga maoy mag-una kanamo, kay wala kami mahibalo unsa nay nahitabo ni adtong Moises nga nagdala kanamo gikan sa Ehipto.' Busa nagbuhat sila usa ka Dios-Dios sa dagway sa nating baka ug ila kining gihalaran ug nalipay sila tungod sa binuhat sa ilang mga kamot. Ug mibiya kanila ang Dios ug gipasagdan sila nga magsimba sa mga bituon sa kalangitan, sumala sa gisulat sa basahon sa mga propeta: 'Katawhan sa Israel, ako ba ang inyong giihawan o gihalaran og mga mananap sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan? Ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios-Dios nga si Moloch ug ang larawan sa bituon sa inyong Dios-Dios nga si Repan. Sila mga Dios-Dios nga inyong gibuhat aron simbahon. Busa ingon nga mga bihag, ipadala ko kamo saylo pa sa Babylonia.'" Una sa tanan, tuguti ko sa paghatag kaninyo og larawan sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Unsay ilhanan sa tinuod nga Kristohanon? Kung ako inyong pangutan-on, nagtuo ko nga usa sa mga ilhanan sa usa ka tinuod nga Kristohanon mao nga nagaila siya nga ang Biblia ug ang Biblia lamang ang pulong sa Dios. Ug ang tanan niyang pagtuo ug pagkinabuhi dili na gayud mogawas sa mga nahasulat sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Iyang hugot nga giuyunan kining giingon sa Salmo kapitulo 119 bersikulo 89 nga nagaingon, "Mulungtad hangtod sa kahangturan ang imong pulong, o Ginoo. Dili kini mausab diha sa kalangitan." So nakita ninyo, mga kaigsuunan, ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Paminawa kining giingon ni Hesus Kristo mahitungod sa iyang pulong sa Mateo 24 bersikulo 35. Ang giingon niya, "Matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayod kanunay." Ug nagtuo ko, mga kahigalaan, nga ang tinuod nga Kristohanon muuyon gayod niini 100%. And you know what? Bisan pa sa mga pagbugal-bugal ug pagbiay-biay sa mga dili magtotoo, dili gayod mabali ang kamatuoran nga ang Biblia nagpabilin gihapon nga pinaka-popular ug pinaka-influential nga libro sa tibuok kalibutan. Sulod sa libo-libo na kakatuigan karon. Ug wala ako nagbuhat-buhat lamang niini nga claim tungod kay natay pruweba niini, mga kahigalaan. Nang labay ug nangahanaw na lang ang mga gamhanang tawo sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, apan ang Biblia nagpabilin gihapon hangtod karon. Wala gayud gihapon mapugni ang pagkuyanap sa pulong sa Ginoo bisan og daghang mga gobyerno ang nagpugong niini. Mausahay kung mamalandong ko, dili na ako malikayan nga mupahiyom. Tungod kay ang tanang naningkamot nga papason ang Biblia aron dili na kini mukuyanap pa sa kalibutan, nakatabang naman hinuon sa pagsabwag niini. Tanawan ninyo kanang mga nasod nga hugot kaayong nagdili sa Biblia. Paspas hinuon kaayo ang pagkuyanap sa Biblia ni anang mga nasura, bisag sikreto lang ang pagkuyanap niini. Dili gayud kini mapugnan tungod kay pulong gud ni sa Ginoo. Dalaygon kaayo ang iyang ngalan. Usa pa sa ilhanan sa tinuod nga Kristohanon, mao nga ang Dios lamang sa Biblia mao ang iyang gisimba. Ang buot ipasabot niini, mga kahigalaan, nga ang Hesus nga gisimba sa mga tinuod nga Kristohanon nagtakdo sa Hesus nga nahasulat sa Biblia. So ang Hesus nga nagpabiling batang gamay, dili gayud na simbahon og tuuhan sa mga tinuod nga Kristohanon. Apil pud ng Hesus nga nagpabiling nagbitay sa krus. Ang Hesus nga gisimba sa mga tinuod nga Kristohanon miagi og pagkabata, nagkinabuhing balaan ug nagbuhat og mga milagro, ug pag-abot sa gitakdang panahon gilansang didto sa cross aron sa pagluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Apan wala siya nagpabilin nga gabitay sa cross. Gilubong siya, apan wala siya nagpabilin sa lubnganan. Nabanhaw siya pagkahuman sa 3 ka adlaw. Gibuntog niya ang kamatayon isip pagpamatuod nga nagmalampuson siya sa iyang paglukat sa mga makasasala nga nagtuo kaniya. Mikayab siya sa langit ug karon naghari, naglingkod sa tuong kamot sa Dios ug nangaliupo alang sa iyang mga katawhan. Ug mubalik siya sa katapusang adlaw aron sa paghukom sa tanang mga katawhan. Mao ni ang Hesus nga gisimba sa tinuod nga mga Kristohanon. Alang sa tinuod nga mga magtotoo, ang pagsimba sa Dios kunuhay. Apan ang Dios nga ilang gisimba sukwahi sa Dios ug Hesus sa Biblia, mao ang pagsimba sa Dios Dios o idolo. Ug mao kini ang atong pamalandungan ning takna sa kahaponon. Akong paningkamutan, una sa tanan, ang pagpakita kaninyo sa pagkabuang or pagkabuang-buang sa pagsimba sa Dios Dios sumala sa pinulungan sa Biblia. Ikaduha, akong ipasabot kaninyo ang paghukom sa Dios batok sa tanang mga nagsimba sa Dios Dios. So mudangat na kita sa unang bahin sa atong pagpamalandong, ang pagkabuang sa pagsimba sa Dios Dios. Bugat nga pulong, pero mao kini ang pulong sa Biblia. Giunsa man sa paghulagway ang idolatry o pagsimba sa Dios Dios sa bersikulo 40 sa atong teksto? Tuguti ko sa pagbasa sa maong bersikulo pag-usab. Atong sugdan sa bersikulo 39. Ang giingon dire, "Apan mindumili ang atong mga katigulangan sa pagtuman kaniya. Ila siyang gisalikway ug nangandoy sila nga makabalik unta sa Ehipto. Miingon sila kang Aaron, 'Buhati kamig mga Dios-Dios nga maoy mag-una kanamo, kay wala kami mahibalo unsa may nahitabo ni adtong Moises nga nagdala kanamo gikan sa Ehipto.'" So, unsa man ang paghulagway sa idolatry o pagsimba sa Dios-Dios niining bersikulo ha? Klaro kaayo ang tubag, mga kahigalaan. Ang idolatry mao ang paghulma o pagbuhat og rebulto, dayon mutuo nga ang rebulto nga ilang gihulma mao ang makatabang ug makagiya kanila. Unsa may giingon sa mga Israelita sa bersikulo 40 kang Aaron nga igsuon ni Moises? "Buhati kamig mga Dios-Dios nga maoy mag-una kanamo." So they wanted to manufacture their own gods and believe that their manufactured gods can help and guide them. Ug unsa pa may itawag nato niini, mga kahigalaan? Di ba klaro kaayo kini nga foolishness o pagkabuang-buang? That's the language of the Bible. That's not the language of Pastor Jeremiah. Well, Instinct na kini sa makasasalang katawhan. Gusto nilang mag-imbento og kaugalingon nilang Dios. Dili gayod sila magpailalom sa tinuod nga Dios nga adunay absolute o hingpit nga katungod sa ilang kinabuhi. Ang ilang gusto, mao ang Dios nga ilang inimbento, Dios nga pwede nilang maniobrahon aron mosunod-sunod lang sa ilang gusto. Karon, sa kaso sa mga Israelita, murag duna pud kuno sila excuse nganong ila kadtong gibuhat. Tungod kay ang ilang giingon sa bersikulo 40, "Kay wala kami mahibalo unsa nay nahitabo ni adtong Moises nga nagdala kanamo gikan sa Ehipto." Unsa may atong maistorya niining pinulungana? Pinulungan kini sa tawong wala gayoy pagtuo sa Dios, unbelief. Nasaksihan naman unta nila ang gamhanang pagluwas sa Dios kanila pinaagi kang Moises niadtong napikas ang Dagat nga Pula ug mitabok sila didto nga murara og naglakaw sa mala nga yuta. Dayon pagkahuman, tungod kay gigukod gihapon sila sa mga kasundaluhan sa Ehipto, gibayaw ni Moises ang iyang sungkod ug nagtakdo og utro ang dagat ug nangalumos ang tanang migukod kanila. Apan wala gihapon sila'y pagsalig sa Ginoo bisan pa sa milagro nga bag-uhay pa lang nilang nasaksihan. Gusto gihapon nila og pruweba. Nasayod naman unta sila nga si Moises misaka sa bukid sa Sinai ug nakigtagbo sa Ginoo. Wala gayud sila kapasensya. 40 pa lang gani kaadlaw nga nawala si Moises, naka-decide na dayon sila nga magbuhat og Dios-Dios. Klaro kaayo nga wala gyud sila pagtuo sa Dios. Gusto gyud nilang maniguro. Pero sa ilang pagpaniguro, mga kahigalaan, naghulma sila og kaugalingon nilang Dios. Karon, atong tubagon once and for all ang depensa sa mga naghulma og larawan isip simbolo kuno sa Dios. Ang pangutana niini, mga kahigalaan, musugot ba ang Dios nga buhatan siya og simbolo? Usbon ko, musugot ba ang Dios nga buhatan siya og simbolo? Atong patubagon ang Biblia kung okay ra ba sa Ginoo nga buhatan siya og simbolo. Ablihan nato ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 12, 15 ug 16. Unahon nato ang bersikulo 12. Ang giingon dire, "Unya gikan sa taliwala sa kalayo, misulti kaninyo ang Ginoo ug nabati ninyo ang iyang tingog, apan wala kamoy nakita." Nahitabo kini, mga kahigalaan, ni adtong gihatag sa Ginoo ang 10 ka sugo sa Israel. Ang pangutana, nganong wala man sila'y nakita nga hitsura ni adtong misulti ang Ginoo kanila gikan sa taliwala sa kalayo? Gitubag kini sa bersikulo 15 ug 16. Ang giingon dire, "Wala kamoy nakita sa dihang misulti kaninyo ang Ginoo gikan sa taliwala sa kalayo didto sa Sinai. Busa pagmatngon gayod kamo sa inyong kaugalingon, basin og magpakadautan kamo pinaagi sa paghimo og mga larawan nga inyong simbahon, larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki o sa babayi." Ah, klaro kaayo nga dili gyud gusto sa Dios nga hulmahan siya og simbolo. Mao nga wala sila'y nakita niadtong misulti kanila ang Ginoo gikan sa taliwala sa kalayo didto sa Sinai. Gani ang description ni Moises sa paghimo og larawan isip simbolo sa Dios, pagpakadautan kuno sumala sa bersikulo 16. Ang nahasulat sa Isayas kapitulo 40 bersikulo 18 ug 19, klaro kaayo ang giingon sa Dios dire nga dili gayud siya gusto nga himuan siya og simbolo. Ang giingon dire, "Busa kang kinsa ninyo ipakasama ang Dios, usa unsa man ninyo siya itandi o isimbolo? Sa mga dios-dios ba nga hinulmag tawo ug gihalupag bulawan ug gibuhatag kadenang plata?" So, klaro kaayo nga mainsulto ang Dios sa iyang pamati kung isimbolo lang siya og hinulma nga larawan nga binuhat sa kamot sa tawo. Higala, kinahanglang ipahibalo namo kaninyo nga dulumtanan kaayo at tubangan sa Ginoo ang pagtandi o pagsimbolo kaniya sa mga dios-dios nga hinulmag tawo. Ang tinuod nga mga Kristohano nagtamod gayod niining maong mga pulong sa Biblia. Ug bisan pa sa mga panahon nga murag hilom ang Ginoo, Tungod kay dunay mga panahon nga murag hilom ang Dios sa atong mga pagpangaliyupo, nasayod ang mga tinuod nga Kristohanon nga ang Dios nagpanglihok sa tanang mga butang alang sa ikaayo sa iyang mga katawhan, aron sila mas muliwat pa sa hulagway ni Kristo. Ug tungod niini, nagpabilin silang matinud-anon kaniya, si Kristo lamang ang ilang gisimba. Apan kung atong konsultahon ang uban pang mga teksto sa Biblia, makatuna nato nga ang kahulugan sa idolatry o pagsimbag Dios-Dios mas gipalapad pagayod. For example, sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 5, ang giingon ni Apostol Pablo dire, "Timan-i kini, walay tawo nga salawayon, laway o hakog, kay ang kahakog mao'y usa ka paagi sa pagsimba sa Dios-Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo ug sa Dios." So klaro kaayo niini nga teksto nga ang kahakog kuno usa di ay kamatang sa pagsimba og Dios-Dios. Ug ang hakog dili kuno makaambit sa gingharian ni Kristo ug sa Dios. Para sa atong mga kababayan nga dili motuo nga si Kristo Dios kay tawo ra kuno siya, paminawa ninyo kini. Gingharian ni Kristo ug sa Dios. Kung tawo lang si Kristo, dili siya ang nanag-iya og gingharian. Ug sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5, ang giingon diri, "Busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa salawayong pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kahakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimbag Dios-Dios." So ang pangutana, mga kahigalaan, nganong ang kahakog usa man ka seryosong matang sa pagsimbag Dios-Dios? Ang tubag mao kini. Ang kahakog usa ka matang sa pagsimbag Dios-Dios tungod kay ang pagtinguha nga magpadaghan kaayo og kwarta sa tinuod lang pag-atake sa eksklusibong katungod sa Dios nga siya lamang ang atong higugmaon, saligan ug tahuron. Ug hinaot nga mubagting sa inyong panumduman ang sumbingay ni Jesus mahitungod sa buang-buang nga dato. Kadtong maong datua, nagdedikar sa tibuok niyang kinabuhi sa pagpadato gayod. Ug human siya makatigom og daghang mga kabtangan, miingon siya sa iyang kaugalingon, "Kalag ko, daghan na kaayo ka og sapi para sa mga katuigan nga umaabot. Maglipay ka karon, kaon, inom ug pagmaya." Apan sa misunod nga bersikulo, miingon ang Dios kaniya, "Buang, karong gabhiuna, kuhaon ko ang imong kinabuhi, ug karon kinsa man ang makapahimulos sa tanang kabtangan nga imong giandam?" Ug miuyon ra kini, mga kahigalaan, sa sentimiento nga gibungat sa Ecclesiastes kapitulo 2 bersikulo 18 nga nag-ingon, "Walay bili alang kanako ang tanan kong nabuhat, kay nasayod ako nga ibilin ko lamang kini sa akong sumusunod. Ug kinsay nahibalo kung maalamon ba siya o buang-buang ba?" Ug nasaksihan nato kini sa mga katawhan nga naara og padato sa ilang kaugalingon. Unsa may mahitabo sa ilang kabtangan kung mamatay sila? Ibilin ra nila kini sa uban nga wala gani naghago niini ug dili gani makadayeg niini. So nakita ninyo, ang kahakog usa ka matang sa idolatry o pagsimba sa Dios-Dios. Tungod kay kung ang kwarta imong agalon, nagpasabot kana nga dili ang Dios ang imong agalon. Apan nasayod ba kamo nga aduna pay laing mga matang sa pagsimbag Dios-Dios? Kinahanglan natong mahinumduman nga ang Dios-Dios mao ang bisag unsang mga butang nga nag-ilog sa atong debosyon gikan sa Ginoo. For example, posible baya nga relihiyon lang ang gisimba sa mga tawo ug dili ang Dios? Dugang pa, adunay mga tawo nga nagsimba sa ilang kaugalingong mga kasinatian. Dili ibida ang Dios sa ilang mga pinulungan, kundili ang ilang kaugalingon ug ang ilang mga kasinatian ang ilang ibida kanunay. They always talk about themselves rather than talk about God. Pero ang pinakaidolo sa mga tawo mao ang iyang kaugalingon. Nagtuo ko, mga kahigalaan, kung ato gyung subayon kini nga butang, matrace nato kini sa pagsimba sa tawo sa iyang kaugalingon. Ang giingon ni Dr. Martin Lloyd Jones mahitungod sa Idolatry mao kini, tuguti ko sa pagbasa sa English. Ang giingon ni Martin Lloyd Jones, "Idolatry is anything in my life that occupies the place that should be occupied by God alone. An idol is anything that holds such a controlling position in my life that it moves and rouses and attracts me easily, that I give my time, my attention, my energy, and my money to it effortlessly." Mao kini ang idolatry. So, nang hinaot ko nga nasabtan na ninyo ang kinatibuk-an nga pagkabuang-buang sa pagsimba og mga Dios-Dios. Ang pagsimba og Dios-Dios mao ang paghimo og larawan, dayon magsalig nga ang rebulto maoy makagiya ug makatabang kanila. Apan ang kahakog usab usa ka matang sa pagsimbag Dios-Dios. Karon, mudangat na kita sa ikaduhang punto sa atong pagpamalandong, ang paghukom sa Dios batok sa mga nagsimbag Dios-Dios. Una sa tanan, walay nagsimbag Dios-Dios nga matago atubangan sa Ginoo. Basahon nato ang bersikulo 42 ug 43 sa atong teksto. Ang giingon diri, "Katawhan sa Israel, ako ba ang inyong giihawan ug gihalaran og mga mananap sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan? Ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios-Dios nga si Molok ug ang larawan sa bituon sa inyong Dios-Dios nga si Repan. Sila mga Dios-Dios nga inyong gibuhat aron simbahon. Busa ingon nga mga bihag, ipadala ko kamo saylo pa sa Babylonia." Mga kahigalaan, nakakita gayod ang Ginoo sa atong kasing-kasing sa atong pagsimba. Nasayod siya kung siya ba gayod ang atong gisimba o ang mga Dios-Dios nga atong binuhat. Ug isip paghukom sa Dios batok kanila, giluwa sila sa Ginoo gikan sa Israel ingon nga mga bihag saylo pagani sa Babylonia. Gialagaran nila ang Dios sa Babylonia, Dios Dios. So, gipabihag sila sa Dios ngadto sa Babylonia as a form of judgment. Unsaon man nato kini pag-apply sa atong kapanahunan? Basahon nato ang Roma kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 26. Ang giingon dire, "Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Diosnon ug pagkadautan sa mga tawo nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tawo, kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila ikapangatarungan. Nahibalo sila sa Dios, apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga ginahuna-huna pulos binuang ug nangitngitan ang ilang mga salabutan." Bersikulo 22, "Matud nila maalam sila, apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod niini, gipasagda na lang sila sa Dios diha sa malaw-ay nga gitinguha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauuntay angayng daygon hangtod sa kahangturan. Amen." Idolatry kini, mga kahigalaan. Imbis nga simbahon ang magbubuhat, ila naman hinuong gisimba ang binuhat. Ug unsa ang paghukom sa Ginoo batok kanila? Ang giingon sa bersikulo 26, "Tungod sa gibuhat sa mga tawo, gipasagda na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babayi wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababayi. Ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babayi kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig ka lalaki nag-unay pagbuhat og talamayong mga buhat, busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Hinaot nga makita ninyo, mga kahigalaan, nga ang mga daotang pagpakighilawas, particularly ang pagkabayot ug pagkatumboy, usa kini ka matang sa paghukom sa Dios gumikan sa pagsimba sa mga katawhan ug Dios-Dios. So you see, kung ang pagsimba sa mga Dios-Dios mulabaw pa kaysa pagsimba sa tinuod nga Dios, makasiguro gayod kita nga maghukom ang Dios batok kanila pinaagi sa pagtugot kanila nga musalom pagayod, mulangoy pagayod sa ilang kasalanan aron nga mas mabugat pa ang ilang salaod. Hinumdumi kini, mga higala. Walay mga Dios-Dios nga minugna sa imahinasyon sa mga tawo ang matago atubangan sa Ginoo. Nasayod gayod ang Ginoo niini. Ang mga Israelita nagsimba kunuhay sa Dios, pero kahibalo ang Dios. Dili gayod siya mailad nga ang ilang gisimba dili ang Dios nga tinuod kundili ang ilang mga Dios-Dios. So tungod kay nagsimba man sila sa mga Dios-Dios sa Babylonia, gipabihag sila sa Ginoo ngadto sa Babylonia. Ug magayod kini ang nahitabo sa kasaysayan, nabihag gayod ang Israel sa Babylonia. Sa atong kapanahunan karon, daghang mga peke nga Kristohanon nga nakalusot sa church membership. Maayo man pud manubag sa church membership interview. Pero mugawas ra man gyud ang tinuod nga kolor kadugayan. Kristohanon kunuhay, pero ang kasing-kasing nahigugma pagihapon sa kalibutan ug sa mga kahilayan niini. Ang simbahan nga matinud-anon sa pulong sa Ginoo dili gayod magpanuko og tiwalag ni anang mga miyembroha. Kalibutanon gihapon sila. So itugyan sila sa kalibutan, ibalik sila sa kalibutan. Mao kini klaro kaayo nga gitudlo sa Biblia. Isip aplikasyon alang sa mga magtotoo, tuguti ko sa pagbasa sa Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 21. Ang giingon dire, "Mga anak, likayin ninyo ang mga Dios-Dios." So bisag Kristohano na ta, duna diay gihapoy chance nga mahulog kita sa sala sa pagsimba og Dios-Dios. Basin og gasalig na ta sa atong kwarta, nindot nga trabaho, imbis nga magsalig ta sa Ginoo. Kung nahulog kita niini nga sala, mga kaigsuonan diha kang Kristo, kinahanglan nato kining hinulsulan. Alang sa mga wala pa kang Kristo, paminawan ninyo ang giingon sa Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 11. Ang giingon dire, "Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios o mga mananapaw o nakighilawas sa isig kalalaki o isig kababayi, kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios." Apan adunay paglaom, higala. Tungod kay ang giingon sa bersikulo 11, ang giingon dire, "Ang pipila kaninyo sama gayod ni ana kaniadto. Apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala ug gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios." So nakita ninyo, higala, aduna diay paglaom. Kung nabugatan kamo sa inyong mga sala, adunay paglaom, kayang mulimpyo ang atong Ginoo, kayang muluwas, makahimo siya sa pagluwas sa mga makasasala nga susama kanimo ug susama kanako. Giula na niya ang iyang dugo didto sa krus aron mapasaylo ug mahugasan ang tanang mudangop kaniya. Busa duol kaniya, higala, karon dayon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, 2:00 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.